Daghang dugay na kaayong mga Kristohanon but spiritually immatured lang gihapon. Kay ang mga wali ila ramang pamilion. Ang ganahan ranila maoy paminawon. Ang pabor sa ilaha maoy ilang hagpaton. Kanabang dili sila masakitan maora ilang kuhaon. Apan kadtong mga sakit-sakit na dili nila dawaton. Ilang kasing-kasing dili madinawaton. Tambagan masuko man hinuon. Dili gyud mo dawat og correction. Maigo sa wali mangluod dayon. Nagpabiling bata sa espirituhanon. Ganahan raghapuha pirmi ang sermon. Kanabang ilang mga sala dili tandugon, maong walay progress ilang kinabuhing Kristohanon. Wala ni abante maura sa gihapon. Dugay nang nangalagad pero dili mabungahon. Dili ta dapat magingana mga igsuon. Gitawag tas Ginoo aron mahimong mabungahon. Ang wala rabay bunga iyang pamutlon. Isalibay unya sunugon. So mudawat ta og mga koreksyon para raman pud na sa atong kaayuhan puhon. I-activate natong pagka mapainubsanon. Sakit man usahay pero diha ta makakaton. Kay diha ta mubunga ug muhamtong. Mudawat ta og mga pagpulong. Kay dihang dapita ta mulabong. Magkadugay mag-anam tag sulbong. Kay gidawat manato iyang mga pulong. Mabungahong kahaponon mga higala. Ampo, amping, abantita. God bless.